この世界は騒がしすぎるから。聞かないで。見ないで。構わないで。 Bastos man pud tong iringaw eh, hinlakaw imbis atong gi duol, hinlakaw na noon. Ay. Asa nang gusto imong mama? Oy, ano wa pa man uli? Hindi ka pwede ko bantay sa imo pa. Na. Nalibi ato bang sa kwabi? Hiya! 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 Ah, kabugat na nimo buyag oy, buyag buyag. Makalagot ito imong mama ba asa ra ka to, Mother? Ma! Unsa man? Pero may bantay rin bata bi. Bantay na, tuga-tuga kag buta na ini yung bantay. Mama po oy, di man po mo bantay oy. Na. O pwede mo ni score na piya. Wala pa oy, ambot asa to ni adto. Wa di siya mag-ingon nga asa siya madto. Wala. Basta niya ingon mo adto ra daw siya kuan daw. Moadto daw siya, ambot asa to mo adto ay. Basta ingon ning siya nga mulakaw siya. Ah, wa na tay may mo na kay lakaw man. Nangutang gyud ani oy. Na. Nagulat na to dito akong laki ba. Mura makag namaw, nangita pa makag lalaki nga naman score na piya. Lalaki din na score na piya. Dili. Aw gani, mas lami malalaki. Pagkatugan na na o kay katugon na na. Nani nana bana po ni pabuha. Na nalalagot di ako basig litsonon tigang pabuha karon. Na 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 la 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 kulo kulo kulo. Tago-tago pang kordapya oh. Hoy, gawas na da kay nakita na tika. Kita na dai ko nimo gimo. Tawagon mo tika gwala tika nakitaan. Ano man di ayon sa may tuyo nimo? Unsay toyo sa imong mata, tamparuson tika kuha ning bata. Karon pa kani uli. Alang ano napakoy appointment giadto. Appointment? Ingana ba na appointment oh? Ingana ang hitsura ah. Ano din akong itsura kagwapa ra ah. Gwapa na day ingana appointment nga. Ingana kuan suot oh nga parte mo buo ah. Ya kita na puson. Magbuot lang ka kay di kay ngunani ka sexy. Hoy, masiksi pa ko sa imuha no ah. Oh, katawan man gani kang Zaiden no. Ikaw ba di po ka molaban sa kuan no? Oh, kasab-an pud ng bata. Wa na ni oh. Kay ganihan ako ginugos ani ba? Aray kalibangon ko. Kalibang. Bagyakan ti karon. Wa ani. Ang bibi, di man ka mailad. Ah. Bi, Ay. Ah. Ayaw ko katawa ibe. Sige, kitong ko ng aping ni Moran na. Tanawa ni hilak. Tara na inang pansin ng papa. Mama lagi. Nagkutag yun ang tawagon kong papa, oy.